Umanusap masuhid ang kaanindot sa mga barangay sa lungsod sa Medellin, si Gobernador Gwen Garcia midaig sa subsob nga pagpatuman sa purok system sa eGwen Our Cebu program nga gihingusgan sa pagpatuman sa buhatan sa gobernador. Ani ang dugang asoy. Nakadaig og ipahalipayan ni Governor Gwen Garcia ang mga opisyal sa lungsod sa Medellin sa gihimo nining pagsagop sa barangay purok system sa eGwen Our Cebu program nga gipatuman sa tibok lalawigan sa Subo. Kinihuman personal nga gisusi sa gobernadora ang purok La Purisima sa barangay poblasyon Medellin at tulo sa pagbisita niini sa naiskutang lungsod. Ay dako kay diferensyal. I think kamo diri man sad mo. And I really wish to congratulate Mayor Ricky, si Vice Mayor Al, atong mga barangay kapitan. Kay nakita gyud nimo ang ilang effort, no? Pagpanindot kaayo sa mga karsada, ang kalimpyo sa Medellin. Bisan pag nay ongoing karon nga trabaho ha. Nga giayo ang daan, gi semento. We host the Sugar Central ko. Na apang Sugar Central nga padayon harvest kuan pa ba ron? Season pa. So sige pag-agi mga truck pero despite of that, nakita ninyo limpyo gud kay sa tanan. Uban sa pagbisita sa gobernador, mao sila si 4th District Congressman Benhur Salimbangon, Mayor Ricky Ramirez, Vice Mayor Al Lim, ug ang mga sakop sa Association of Barangay Captains sa Medellin. Tungod niini ang ABC President sa Medellin nga si Poblasyon Barangay Captain Leonardo Mantella mapasalamaton ngadto kang Governor Gwen Garcia nga sa labing unang higayon mibisita diha sa ilang purok. Mapasalamaton kang Gobernador Gwen Garcia nga niya ni personal ko sa Barangay Poblasyon Medellin Cebu mitanaw yun sa among kalambuan sa among purok system. Unya yang nakita nga ang kanindot o kamong kaway sa among purok sa purok La Purisima. Kani kong mga purok system kuan sa eGwen sa atong kalahuron nga gobernador nga si Gubwen nga kani sa mga require sa mga kuan sa eGwen sa iyang mga proyekto nga gikan sa Kapitolyo. Unya kini siya dugay-dugay na namon ning gitrabaho nakaroon na gid maugmad-ugmayo sa kuan na panahon ni Mayor Ricky Ramirez o ni Vice Mayor Alim. Unya mo na ni nga ang mga katawhan ning dasig sa sila og pagpakopirar nga nahimo ning mga kaning purok system inubanan sa akong mga konsehal sa barangay. Bridget Grace Minyosa, kini ang balita sa Subo. Balita sa Subo.